15 ngadto sa 20,000 ka mga tawo ang gipaabot nga modagsa sa grand concert karong gabi subay sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumabo. Gipahimutang na mga traffic cone sa Cebu South Coastal Road sugod sa San Isidro Junction padung sa Calmar Junction ganihang buntag. Kay alas 5 karong hapon siradaan na sa mga sakyanan ang southbound samtang ang northbound himuon ng two-way. Subay sa higpit nga seguridad tungod sa 15 ngadto sa 20,000 ka mga tawo nga mosaksi. Samtang bottled water, raincoat, transparent nga bag, mga cellphone ang mamahimong dadun lang sa venue. Nagrekurida na usab ang mga sakop sa Riders of Peace Force Multiplier uban sa mga sakop sa Talisay City Police. Bato di Police Lieutenant Colonel Ipriang Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga motabang usab ang mga sakop sa tulo ka fraternities sa Dakbayan alang sa peace and order. Daghang jud hindi lang taga Talisay ang mga manood, mayroon pang igikan sa iba na syudad. So pinapalakas po natin yung ating security deployment dito. Brainchild na ni Mayor kanang Notchella, more Coachella, but in Talisay, Notchell for lechons. It's free admission. Come early lang. While na night market, we have 6 LED screens sa night market. So i-live ko na to, coverage na to. So samtang puno sa mga tao ang palibot sa simbahan sa Santa Teresa de Avila sa Barangay Poblasyon ganihang buntag sa gisaulog nga misa sa kapistahan sa Santa Teresa karong adlaw. Ug gidag sa usab sa mga Talisaynon ug mga gikan na nimba ang Litson Park diha sa plaza sa poblasyon. Generally peaceful jud ang ato ang mga celebration diri sa Talisay. In terms sa security concern, wala tay major na nahitabo na mga crime na committed. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.